Semana Santa naman ta guys. Unsay pwede buhaton nato para nindot ang atong Semana Santa. Sa kining nga video, I want to help you make sure nga ang kining Semana Santa karong nga tuig lahi siya kay sa mga previous nga inyuhang Semana Santa. This year mo grow gyud ang inyong relationship diha ni Jesus. It's up to you. Gusto ra kag sigig cellphone tibok adlaw or gusto ka nga meaningful and spirit-filled ang imong Semana Santa this year? Gawas sa mga normal nga buhaton nato, example mo simba kita during Holy Week, no? Kanang bisita iglesia, sugat, dalan sa krus, all of these things. I want to give you 3 things you can do this year so that you can change the way you live Holy Week para mas nindot ug mas meaningful siya. Make sure nga motan-aw ka sa tibuok nga video. Make sure you watch the whole thing kay ang pinaka-nindot kay ang ikatulo. Ang una, make space for God, not just time. Kasagaran, samtang Semana Santa, daghan tag buhaton actually of mga prayers, right? Things that we do for God. Nya kani mga prayers oftentimes mga taas pa ya kadang ang dalan sa krus, taas man gyud siya. So of course, we give God our time. But the question is, do we give God space inside of us diha sa atong kasing-kasing? Once nga mahuman ang ato ang dalan sa krus, ang atong bisita iglesia, mo balik ra ba ta sa atong mga adlaw-adlaw nga buhaton nga murag dili Semana Santa? Ang Semana Santa, brothers and sisters, is not just about doing things for God, nga mohatag kita sa atong oras diha sa Ginoo, pero labaw sa tanan, we must give Him space in our hearts. Example, you go for a walk, mag-exercise mo, pero wala kay cellphone, right? It's just you and God. Murag mag-date, mag-walking date ka mong duha ni God. I know nga daghan kay tao nga nagpuyo sa syudad, muuli sila sa probinsya, no? For the Holy Week. This is a beautiful time to spend time in nature with God. Pwede sad mo mabasa sa pulong sa Ginoo, sa Biblia. Bisan ka ng 10 minutes ra gyud every day. Nindot kaayo siya nga buhaton aron ablihan nato ang atong kasing-kasing sa tingog sa atong Ginoo. Basta mobasa kita sa Biblia, maminaw ta sa voice ni God, we make space for His love diha sa atong kasing-kasing. Ang advice nako sa kaning mga ways to make space for God is ayaw lang sa pagbuhat og daghan, right? Just choose one and make sure nga faithful ka sa katong imong gi-choose, right? If you choose to go for a walk with God every day, katura gyud, because if otherwise daghan-daghan kay kabuhaton to make space for the Lord, basi ma-discourage ka because dili ka kabuhat tanan. Ang ikaduha kay offer something to Jesus. It's very interesting. Sa ato ang ebanghelyo karong adlaw, ang Palm Sunday, what we see is na ay mga tao nga ilang gihalad ang ilang mga kuan, ilang katong mga branches bitaw ug ilang mga clothes, ilang mga sanina diha ni Jesus so that the donkey will walk on their clothes. Sa ebanghelyo nato for Holy Monday, right, tomorrow, what we see is nga si Mary, the sister of Lazarus, iyang gihalad ang usa ka kanang mahal kaayo nga perfume. She pours it on Jesus, another offering. Unya ikaw, unsay imong i-offer ni Jesus para makakuan? You can tell Him nga special good siya para nimo. Example, pwede ka mo choose nga during Semana Santa, dili jud ka mag-chismis. Lisod kayo na. That's a beautiful offering to make to Jesus. Or basin, pwede ka mo offer sa imong mga video games diha sa imong cellphone, no? Usahay taas-taas kayo oras nato for sa atong mga video games, we can give something special to Jesus. Pwede sad ka mo offer sa imong favorite food. Kat bitaw mga lami kayo nga mga food nga sige kag kaon. You can tell Jesus nga, Jesus, this week dili ko mo kaon sa akong mga favorite foods because you are more special than my favorite foods. Ang ikatulo, mao ni siya siguro ang pinakalisod pero ang pinakanindot is connect with others. Ang atong gi-focus, atong mga kasing-kasing karong Semana Santa is nga si Jesus namatay tungod sa iyang gugma para nato. Para kita managhiusa diha kaniya. Reconciliation. Unya kita, it's very important nga kita man sad naningkamot kita para mag-reconcile sa atong isikataw.
I know nga kasagaran ang Semana Santa, especially dito sa Pilipinas, it's a time where we spend time with our family. Magtapo kita isip pamilya. Unya, kabalusad mo nga usahay na nabaya ka ng mga tense relationships, mga dili kayo kanang kasinabot ba? If ever yun ana ang imuhang family at this moment, or if ever nabakay ka ng mga friends dito sa province ninyo or ana ang amurag maglisod jud, mao ni ang akong advice. Ayaw pag-discourage or ma-overwhelm sa imong mga problema, right? Like, oh my gosh, nga, dili jud nako kaya nga, makakita ko sa kaning tawhana, tibok adlaw ba? But make a simple goal for yourself. Kung lisod ang atong mga relationships, it's probably almost impossible nga mag-reconcile jud kita sa atong isikataw during just 1 week ang Semana Santa. So choose a simple goal. Example, samtang Semana Santa, I will do one time, I will approach this person nga maglisod ko niya and I will ask them how they are. I will try to start a conversation with them bisan kabalo ko nga dili siguro nindot ang iyang pagtagad nako. Pwede sad ang small goal ninyo is you can say samtang Semana Santa I will not raise my voice. Dili ko magsyagit sa balay. Simple and small goal. Mao na ang akong gi-advise because after, kung nakabuhat ka sa imong goal, the feeling after Semana Santa is probably nga, oh, nakabuhat ko sa akong goal, right? Instead of ma-discourage ka sa lisod nga relationship. Unya, if ever, wala jud kay kanang lisod nga relationship sa imong family or sa imong mga silingan or mga anak, right? What you can do during Holy Week para makonnect sa imong isikataw is you can think of someone, katibitang dugay kaayo nga wala ka istorya sa kaning tawhanan, labi na sa mga members atong mga families, and you reach out to them, you call them, you ask them how they are. This is the time for reconciliation, brothers and sisters. Labi na sa atong mga pamilya o sa atong mga lisod kay nga mga relationships, and make a small goal to advance. Salamat kaayo sa pagtan-aw sa kanya video. Please write in the comments no nga unsay inyong gi-choose nga buhaton during Holy Week para nindot and meaningful ang imong Holy Week. Unya, kita-kits para sa sunod nga video.